Welcome sa Hisgutanan Podcast, ang show kung magahisgot ko sa lain-lain nga mga butang nga basin interesante ra pod para sa imuha. Ako si Louie Moya ug karon atong paghisgutan kung nabagi pulos ni nga atong mga kinabuhi o wala. I know deep kay siya nga topic for a first episode, but go big or go home, right? So, isa sa mga butang nga akong nakatunan atong bata pa kayo ko, kay kanang kamatuoran or realization nga siguro wala man ni pulos ning tanan like wala siya pulos ba, dili ni siya exaggeration or char-char. Tinuod gyud ako ni nga gituhuan ug mao ni siya gagiya sa akong kinabuhi. Ang realization nga siguro mulabay ra gyud ning tanan ug malimtan na gyud nato ni tanan atong mga gipambuhat. Og bisan pa ang mga tawo nga mohinumdum aning mga butang, malimtan na po ni sila. Og bisan pa manggali ang idea or ang concept sa paghinumdum, remembering, bisan ka na mawala po na siya. Siguro mahanaw ra gyud tanan tawo og butang diri sa atong gamay nga parte sa universe. Dayon kita tanan ma-unite rata sa gitawag nga cosmic void o unsa ba na nga scientific term nga applicable para ana. Lisod kayo ni pamalandungan, lisod kayo siya hunahunahon. Kung ang imong panglantaw kay taman na sa ugma or taman sa pila ka tuig gikan karon o bisan ka taman sa kahumanan sa imong kinabuhi, imo gyud siguro makonclude nga wow, dako kay nag-impact akong ginabuhat karon labi na sa mga tawo nga duol sa akong kasing-kasing. Naagi ni siya dulot sa ilang mga kinabuhi ang akong mga desisyon ug akong mga pamulong. Pero kabalo man ta nga ang dagan sa oras dili ra man pud dira taman sa atong kahumanan. So atong ipalapas gamay atong panan-awon siguro. Ato siguro unaw-naon ang sunod nga mga henerasyon. O siguro mas liyo pa na atong unaw-naon ang sunod nga struktura sa sibilisasyon. O basang gali mas unahan pa na, siguro atong imaginon ang next na evolution sa mga tao. Hinay-hinay makapanghinuktok ta og makasusi kung unsa ba gyud ang bili sa atong mga ginabuhat karon given nga dagko kay mga possibilities sa atong collective nga future as a species. Siguro ato i-comfort atong kaugalingon dahil maingon ta bisag unsa pa kagamay ang akong role or ang akong part sa pagporma sa umalabot, okay ra na siya. Kay nakatabang gihapon ang akong pagkaako sa kung unsa sila in the future. Unya, unsaon taman kung may imagine pa gyud sa next na part ana. What if ang sunod na parte kay wala na gyud tawo, like nahanaw na ni na instinct na ta. Dayon after ana kay kanang nahugno pa gyud ang gitawag nga biosphere or ang parte sa world nga naay living things. Then wala na, mamatay na tanan living things. According sa atong mga scientists, after 5.5 billion years, mahurot daw ang hydrogen sa atoang sun. Dayon agyan na mulobo mudako ang atong sun. Then since duol raman ta sa sun, relatively speaking, lamunon ang atong sun sa kaning atong earth sa kaning sun nga mudako. No? So unsa man dayon? Unsa naman dayon ang kapuslanan sa atong mga gipangbuhat approximately 5.5 billion years ago given nga murag i-engulf rata sa sun, di ba? Ako dugay ra kay ko ga wrestle aning nga thought experiment. Bata pa lang ko, siguro grade 4 pa ko ato. Hilig kay ko astronomy na. Dayon ako gid may imagine unsa kalayo ang sun, unsa kalayo ang moon. Remember pagi ko sa una nga big deal kay mapaprint og colored nga mga pages kay aside sa mahal kay bag-o pag yung kinang idea nga magpa-print. So katong pinakauna ginako nga gipa-print for a project sa school kay kanang isa ka print out sa solar system. And magtanaw ko ato kung giprint sa una, ma-amaze gyud ko unsa kagamay ang Earth i-compare nimo sa Jupiter o sa Saturn. Then if i-compare pag nimo sa Sun, grabe gyud kay ka-cute ang Earth. Dayon giingnan pag ko sa mga teacher nga kaning Sun, Jupiter ug Saturn gamay ra kay ni sila ikumpara nimo
sa bilyones nga lain-lain nga mga planeta nga parte pod sa atong Milky Way nga galaxy. Dayon, ila pag yung giblow akong mind nga ila kong giingnan nga ang Milky Way isa na po na ka-cute nga galaxy sa mga bilyones pod nga mga galaxy nga ga-comprise sa gitawag nga observable universe. Unya ka na observable universe, na implication nga naapay part sa atong universe nga wala pa nato na-observe, di ba? So sa akong mind's eye, mura ko mo zoom out, and then wala na, dili na gyud ako makita ang Earth sa kadako sa universe nga akong gi-imagine. So mala pa ni astrophysicist Carl Sagan, mura ra gyud ta og isa ka pale blue dot. Mura ra tag tuldok, abog, gamayng kusing nga galutaw-lutaw ambot kung aha nga parte sa universe, di ba? Isumpay pa gyud si paring Carl nga ang Earth daw mo ni siyang aggregate sa atong joy and suffering, thousands of confident religions, ideologies, economic doctrines, every hunter and forager, every hero and coward, every creator and destroyer of civilization, every saint and sinner in the history of our species lived there, on a mote of dust suspended in a sunbeam. So, di ba? Pagbasa na ko ani, murag kog nahuwas-huwasan. Kaya nagpasalamat ko nga dili ra day ako ang nakahinuklo sa kagamay ug sa kawalay pulos nato tanan sa gitawag nato nga grand scheme of things, sa pinakadako nga plano sa mga butang. Wala agad, mura ra gid tag cute ra kay tang apart. So unsa man atong buhaton? Kung tinuod manggali nga lumalabay ra gyud ning tanan og gamay ra gyud kayo or zero halos ang atong kapuslanan. Mawad-an ba ta dapat og paglaom? Mawad-an ba ta gana given nga walay inherent meaning sa mga ginabuhat nato? Para sa ako dili ra man pod. Hinuon nakapambatani sa ako sa kamatuoran nga bisan pag wala guroy padulungan ning tanan. Importante gihapon nga mag-focus ta sa atong pagkakaron. Importante kay naamang gutay mabuhat niini. Maura ni parte sa atong existence sa universe nga kontrolado nato. Ang kagahapon dili na mabag-o. Ang ugma dili po nato matag-an. Pero ang pagkakaron tinuod siya. Makita nato, masinati. Ug labaw sa tanan, naagi tayo mabuhat sa atong pagkakaron. Naagi tayo mabuhat para matabangan nga maibsan ang kasakit ug kapitos sa kalibutan sa mga tawo nga gapalibot nato. Naagi tayo mabuhat para mapahalipay ang mga gimahal nato sa atong kinabuhi. Naagi tayo mabuhat para pilion nato kung unsa ang importante ang naay bili para sa tuwa. Kita na lang siguro ang magdapat og meaning sa mga butang nga atong makita, masinati o makaplagan. Malimtan man ang atong binuhatan 5.5 billion years gikan karon or hantod baka sa end of the universe, mawala man tanan trace nga at some point nag-exist dili naman siguro na importante. Tinuod, wala ta kaila sa ugma. Pero ang ugma, wala man pud kaila sa ato So, quits ra. Dili ra ta angay mabalaka. Magmugna na lang ta sa atong kapuslanan dili sa kalibutan ug himuon nga mabulahon ang atong kinabuhi. Kung dili para sa tua, para sa mga tao nga gapalibot sa ato. Salamat sa pagpaminaw ani nga episode. Kung nalingaw mo sa podcast, palihog suportahi ang show pamaagi sa pag-follow sa akong Facebook page ug sa akong mga social media accounts sa Spotify, Anchor, Apple Music o bisan na pa. I-search lang ang keyword nga hisgutanan. Sa makausab, daghang salamat ug hangtod sa sunod nga panaghisgot.